Kung hindi lang siguro ginawang gatasan ang gobyerno natin sa karamihan sa ating mga politiko, sigurado ako na umaasinso na ang mga maliliit na magsasaka dito sa bukid. Dahil kung matugunan ng pansin ang mga pangailangan sa mga magsasaka dito sa bukid, sigurado ako aangat niya sila sa kanilang pamumuhay. Maraming nagbaba sa akin na bakit daw ako nagbili ng ganitong harvester. Paano na daw ang mga gagmayng mag-uuma kadtong mga mamakyaway. Asa na kuno sila og panganabuhian. Siguro yung mga nagbaba sa akin ay hindi nila naranasan kung paano mag-produce ng palay dito sa bukid. Binili ko to hindi sa ingon nga para negosyo ni, kundi para pagkatabangan ang mga tao dinhi sa bukid. Gumikan kay dili igo ang ilang ani nga makasustener ngadto sa ikaduhang sa sunod nga pangani kon magpabilin ang bukid nga mupadayon sa kinaraan nga mga pamaagi sa pag-harvest. Just imagine on your 1/4 hectare nga basakan, kung inyong sa karaan natong pamaagi, it needs 10 person to harvest that one day. Kanang napo kataw imo nang pakanon, pasnakon, paimnon, usahay patabakon within one day. So as compared to our harvester with 3-man team lang and less than 1 hour ang imong 1/4 hectare nga magamit. So that's why nga mauy akong nakita nga kasulbaran para sa mga gagmay mag-uuma dinhi sa atong bukid. Kay tulo naman lang ka tao ang imong digamuhan or ay tabo pa nga dili ka makadigamo kay usa ka oras naman ang waray oras ang uban nga mga basatan nga ilang anihon sa atong harvester. Mao nga dili sayon ang among kinabuhi dinhi sa bukid kung kumay ang atong isgutan. Just imagine og kanang napo ka tao, so nakaginansya na ka og siyam ka adlaw silbi. Tungod kay di naman ka mudigamo, dawat limpyo na lang ta. Mao nga ang ubang ang siyam ka adlaw nga ginansya nimo sa imong pagtrabaho sa basakan, pag-harvest, magamit na ninyo sa pangadlaw-adlaw ninyong buluhaton sa laing uma sama sa kamanang mga banika nga pag-establish ninyo sa inyong mga perennial crops sa pagsagop nining akong tested and proven formula na MOWERTS con maximum utilization of
idle resources and time scheme. Nganong moingon ko nga pag-establish sa inyong mga kaumahan, gumikan kay kung dili ninyo i-establish ang mga perennial crops sa inyong uma, bisan pag hangtod-hangtod, di gyud mo maasinso. Nga inyo rang pasagdan nga magpabilin ang katuknawan, kahagunuyan, ug uban pang mga sagbot nga angayan unta nga inyo nang pulihan og perennial crops. Kay umabot ang 5 ka tuig kung inyo nang ma-establish ang inyong area, establish with mga perennial crops. So abtan og 5 ka tuig, madugangan ang imong income kaysa karon pa lang di jud mo magsige mo panarbaho dito sa mga syudad sa padiha, pero inyong gipasagdan ang inyong katuknawan ug kahagunoyan nga nagsigig tubo sa inyong luna. So inig-abot sa 5 ka tuig, hagunuyan ra gyapon na. While kung mo adapt mo sa ang tested and proven formula nga i-establish niyo ang mga fruit trees ana kalubihan o lubi, mga prutas, inig-abot sa 5 ka tuig, madugangan ang imong income. Mao na nga sinaunta nga kamong mga basir, kamo nga wa maka-experience unsay among kinabuhi diri sa bukid. O katong mga politiko nga wala yung gihunuhan para la sa ilang sariling kapakanan, wa sila maglantaw sa among kinabuhi dinhi sa bukid nga dili lalim. Kaya mangguni sa mga sa gobyerno nga hatagan og ingon ani. Ang bisag kada barangay kaya pa or sa kalungsod na 5 ana. Basta lang kay ang atong hunahunahon nga ang atong mag-uuma makadaginot pod sa ilahang oras ug panahon. Kaliman kani og di nimo palitan og harvester. Ang mga tao magantos og digamo sa anang po ka tao nya usa ka oras, malangan pa ang imong oras. Kaysa kining harvester, kung hatagan og harvester ang kanang kabaryuhan nga angayan nga hatagan pud ani, dako na sila panahon nga masin mo nga di puta maka mahay sa mga politiko po nato kay kanang paglansa nila namuhunan ba na sila. Mao na nga inig-abot sa panahon nga sila na atong mapili, dili na makahuna-huna og tabang sa atong mga mag-uuma, kay maghuna-huna pa man nila unsaon pagbawi ang ilang gasto anang panahon. So, mao ni nga kining aho di ni negosyo hinoon pursang daghanan ako humayron nga gibuwad kay na may abot nato sa atong harvester. Pinito man ni ang kining mga basakan, pinito. Unom kasako ang tag-iya, usa kasako ang ato. Nga bahin silbi. Maora mo nang kwentaha. Kung magpapakyaw mo sa yung humay, pinito gyapon. Pero dako mo gasto. Taas-taas ang panahon nga inyong masayang. Kung tiya bay po ka pibalit man og po ka adlaw. So kanang po ka adlaw kumpara nato sa atong harvester, kaya na to ang siyam ka adlaw nga masib nato
nga mao nay inyong gamiton para sa pagpatuman o pagsagop nini ako ang tested and proven formula. Makita naman ninyo sa hong mga vlog sa una nga kadtong hong mga ipakita niyo mga kalubihan kay gumikan sa pagsagop nako nining mga formula. Duna na ko'y 230 kapunuan nga lubi nga nagsugod nagpamunga. Nakaharvest na sugod ako ang bugoy sa atong hinaguan. Duna tay 180 kapunuan nga rambutan. 32 ka buok durian nga dagko na mula hapit na pud mutupong na ho. Natay 32 kapunuan pud nga kanang kapunuan nga mangustin. Doon natay 16 lang ka punuan nga avocado. 18. I-apil na to tong tuwa dito sa awang bay, balay na. Unya, di na lang ibutang na to, di na lang na to balansyo ng nangka o lansunis nga nasa boundary o katong mga karnaba. Nga gitanom na ko sa gisilbi ng boundary post. Mao na yung nga i-utilize yun ninyo ang inyong oras. Karon na may panahon na to nga mag happy ta. Manarbaho ta sa kuan, pero ang ako lang yung hangyo kung mo-adapt yun mo sa ato ang tested and proven formula. Establish first all perennial crops sa inyong lote. Kay inipanarbahon niyo sa syudad, muli mo Sabado Domingo, hinlo-hinluan ninyo ang inyong mangga, rambutan, unsa pa inyong ipangtanom nga perennial crops sa inyong gipuli sa hagunuyan o kakugnan ninyo nga duta. Kung nataaning mga balik na po kayo sa syudad, trabaho. Sabado Domingo, utangan po nimo mga abono, mag-maintain ka sa igor ka nana kay maintinon nga mga bantayan tanom nga ugma damlag o pag-abot sa 5 ka tuig ngay panahon nga maka harvest na po ka, mao nang makadugang sa imong income. Kaysa pasagdan nimo ang hagunoyan nga motubo nya manarbaho ka sa syudad, niguli nimo din hiwa sa mo kay kalingawan ini sa bukid hangtod sa hangtod, sigurado ko nga di jud mo masinso. Kay motubo ang inyong pamilya, wa motubo ang imong kanang sweldo. Kining harvester nga mutubo mo gina ang pamilya, pa eskwela pa ka mo mapuno dagko sa mudaghan na pud ang inyong mga mudako-dako na inyong pamilya. Ay mudaghan na ang inyong mga anak. Unya, og kana rang sweldo nimo sa syudad nga trabaho, mao ra imong saligan. Ma-negative gyud ka. Kining basak, uban nga kanang so dito sa dili lang pong kay nga pag-istorya sa atong kanang kuan nga ningon sila nga sayang kuno nga ang katong mamakyaway di na makapamakyaw. Di pa mo ana nga ang inyong Google nga panahon sa pagpamakyaw naa pa may panahon nga i-develop sa inyo mga luna din. Kaya di ninyo ikalimod kay kalingaw kog suroy-suroy aning ato ang lugar. Masangit paghihapon ta sa katuknawan, kahagunoyan o kakugnan sa atong mga lote din sa bukid. Siguro matikod na muna nga kung tutukan lang unta sa gobyerno. Ang kini nga maong problema asinso na gud ang bukid. Asinso na pud labi na kini nga mong lungsod. Nga sa Isidro nga sa 60 na katuig hapit.
kay panahon gud nga makahardi sila og basa nga dugay naman sa isinta na katuig hangtod karon gapabilin gyapon mi nga 5 plus municipality kay unya hangtod karon wa paghapon tay mga kalambuan o kanang murag tsansa ba nga kasi muasinso ta sa humana kanara nga huang 230 ka punuan nga lubi mo sa ligan nga para mo saka nga to ang napakailas kahimtang sa lungsod kinahanglan ni sa naghang mga tao sa tagsa ka pamilya kasi naana siya wadon na to ang hagunoy pulihan na to og mga perennial crops kay kanang aho ang rambutan duha ka tuig namunga na tungod kay grafted ang ahong gipang tanom pud ana nga mong sa ahong uban area urot na lag anang 180 mga buhay 30 40 baka ka buok na ato ang grafted nga mga rambutan. Doon na po tayo mga grafted uban nga klase. Durian, grafted na. Pero ang mangustin, walay grafted nga mangustin nga mura og naabaligya sa merkado o sa kanang mga display na to diha sa Tagbilaran. Ang akong natanawan kana ra gyud mga similya gyud seeds na siya. Muna nga kinahanglan tang magpugi kinahanglan tang mutabang sa atong tagsa-tagsa ka pamilya para sa ingon makatabang po ta nga mo saka-saka o gamay ang kahimtang ang estado sa ato ang lungsod o dapat kung ingani ang sistema ang gobyerno unta mutanaw sa kahimtang nato dinhi sa ato ang kinaubsan ba dinhi sa mga kabukiran dili lang kay nagpapili sila para mamawi sa ilang gigasto ang ato unta na hatagan ang mga mag-uuma sa angayan nilang ilang panginahanglan nga makaginansya pud unta sila ya mo angat ang ilang kahimtang sa panginabuhi mo nga kining ako ang harvester sa mga baser dili gini kay negosyo kundi pagtabang ni sa mga tao para makadaginot sila sa ilahang mga gastuhan o daghan na sila panahon nga magamit para sa lain pang mga diskarte sa kinabuhi. Mo nga sa gikaingon ko na i-adapt ninyo kining ako ang maximum utilization of idle resources and time scheme kay maora ni bugtong paagi nga mahawas sa kalisod ang mga lungsod nga wa pagyud mo tarog hangtod karon no nay bantayanan o panay kay sa gikaingon ko na basa ang atong di mahimong mo tapos sa asinso ang lungsod kung ang katawhan di nato tabangan dili tabang ang kanang paghatag nila o kuan sa buwan-buwan dili atong tabangan sila accurate nga musustider o doon na sila lifetime nga maayo nga living condition o makasuporta na gyud sila sa ilang kaugalingon dili kay na mag-agad ta sa panghatag dili na pwede sama ra sa atong gi tun-an ang atong katawhan nga magpabiling pobre nining ato ang dinhining kalibutan na usa
Adapt ninyo panahon nga maka-adapt mo sa pagkakaron di ko mga kayong makapanghambog o di kay hambog ning aho kay naaman ninyong makita nga maor ni formula nga akong gisunod nganong nahimo kong usa ka milyonaryo. Manong na milyonaryo ko naanay mo'y makita ug sa atong uma nga 230,000 ang palit na ho ana karon bisag 20 million di na mo makapalit anang akong luna gumikan sa nasirado na establisar na nako ang mga perennial crops nga inyong makita. Nang gingon nga karon tiguang naman ko naay panahon nga manukos ta moadto tag sa mga tapos mga mga sumad na dai ka daw pud og magkaraw-karaw po ka kay gusto mo pud nang i-relax mo ang kanang kalawasan kay nganing mga tiguang na ta mao nga panahon nga mukaraw ka bahalag usa ka buwan akong mukaraw kay wa ninyo kapugni ang mga perennial crops ni agukoy nga mutubo ug maghatag og daghang bunga ang bunga sa atong pagpaningkamot gumikan sa pagsagop nining akong tested and proven formula nga words. Di na lang ko daghang istorya hanggang dito na lang. Bye-bye.